Hi mga day, time check 4:03 PM. Yan namin dito sa Lake yung Global Geopark. Among giapas dito mga day kay ang volcano daw dito sa China, no? So muna siya itong ato na rin mga day. Gabi buba. Laban lang! Mga day, medyo taas-taas pag gano'n among lakuno nun kung gusto mi makakita sa volcano. Kung nahangol ko sa volcano, gud. Gibilin po mi ni Day Claire, among tourist guide. Siya, go, you enjoy guys. Wow, ha? Hari ka mo uban? Naut na siya paki, guides Claire. Medyo nahangol naman sa gikuha ng volcano, bitaw. So, laban lang dyan ta dire. Ultra mo ang ambience mga day, nag-ubatan gano'n siya. 2,000 years later. Laban lang gihapon kita. Ayay ka! Kita na kong hagdanan! Gihamon ka ba? Ayay ka! Gihamon ko! Gihamon sig ko! Uy! Uy! Atras sa mga kaubanan, no? Atras! Atras sa limo dire! Tanawa hagdanan mga day. Muna yung hagdanan! Laban na kita dali! Mahala, no? Mga day, 300 steps. 300. More than 300 steps. Ano mulaban mo, ani, oy? Mulaban gani, weg? Kuya, may mulaban mo, ani? Atay, mga matay na dito. O sa pag-abot dito, volcano na mga diretso. Taambak na kami. Uy, ginoo mo, sakaw, magid sila, weg. Uy. Tama na magid may social media, dahil. Tama na, sige, encode. Sige! Laban na ta! Sugdan tali mga day! Laas kayo! Sugdan na rin! Ito, duyaluyan na hindi na ko, balik ito. Kaila ba yung bagyan mo na mo ni Weg mga naitaman na gimmick laptop o computer? Wag lang. Mga day, hapit na mi. 20 steps na lang. Uy, ginoo. Napay mga add-ons. Napay mga add-ons si Mayor. Gihamon ko ba? For me. Yaw, gihamon mo ko na mga hagdanan diri. Right. Sapa na pa add-ons? Sapa man? Gihamon ka? Gihamon ko ninyo? Gihamon ko yun dire? O sige. Kapoy? Ay, ulit bakit dati? Katari mo pinangana. Boy! Katari mo Hoy! Naipa add-ons? Uy! Grabe naman gina. Uy, kahumanang pa-add-ons. Hindi talaga nagpahuli o say mo. Grabe. Dito may pa-add-ons pa. Ay! Ano ba yan? Ang dami. Kapayan! Ay! Ambot sa Hoy! ego. Ayan o. Hoy! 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 Tigaan pa mo na yung mga day! Mga day! Ay! Ginawa na mga day! Hapit na ta! Asa naman ta? Ambot sa imo. Eko yung liba ka, palihog lang. Be careful. Alright! Dire, I think dito turn tayo. right. I think turn right. No. Right tayo o left? 2,000 years later. Grabe! Si Wegibor, tao si Wegibor. Yawa. Kaya. Giigang na ko, no? For jacket pa more. Bullshit. Mga day, salamat sa Ginoo. Nakaabot na may. Muna siyang volcano mga day. Kita ako sa inyo mga day. Crater. Kanitong. You can see the stairs. You can walk all the way down. What's there downstairs, man? Wala? Hindi na po natin itatry. Naog tate? Tara! Panagtara ito na diri. Kamatay na tate. Saan? Din. Seryoso? Manaog mo? Naugta. Sige, naog ta. Saan? Hamon ka ninyo? Last day. Sige, last day na. Another is daring.
adventure or nothing? Oy, adventure or nothing daw. Gihamon ko. Mga day ako ilang pabuton ko muna og ba mi dito sa volcano or dire rame, no? Pero where is the stairs? go. Where's the stairs? Can you see those And then people? pababa tayo talaga. Hindi naman hanggang baba. I think somewhere sige there na. and just take picture. Andito na kasi tayo eh. Hmm. Dapat mo. Charot! Sige na. Nanata sila mga go! bayot. Mga tunata. Mga ognata. Mga ognata. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Laban ang itang tanan. Laban sa fur. Follow the leader. Grabe. Singot na kay ko. Watchar. Follow the leader. Tara, naog na ta. Ako dyan ang leader no. Nga grabe kay ko kahinay mo lakaw. Muna ning stairs mga day. Let's go down. Let's go down mga day. Go down. Excuse me. Ang lolo, Okay. nagpipicture. Para makuha yun, dapat syempre mataas eh. Mga day, tanawang view mga day. No? Palihog lang, na-feel lagi na akong pagka-hiker or like this video mga day ha, gusto mo ma-hiker gid ko. Labat man tanan. Doon lang kay may dire no. Nanagid mi ni naog na gid mi sa may volcano. Pero dili man paagihan dire. So murag musaka na may balik mga day. At least nakita na gid namo no. In fairness ng gid aning volcano. As you can see mga day no, katong akong gipakita sa inyo nga view sa volcano. Di magikay siya maklaro. Kay paubos man di siya nga volcano. Nalahi siya kan expect magikupi na ana bitaw. Kanang pataas pareha sa ato mga day sa Pilipinas. Pero lahi dire kay paubos. So di na kaayo nato ma-videohan bitaw nya. Ang mga tao pud kanang naog pa. Pero since kami kay krisis man kaayo mig oras dire. Mo na nagdali-dali na pud mi dire no. Pero patanawon ta mo dire nga view. Patanawon ta mo. Na paubos gid siya mga day. Mga day, manglibre si Titag ice cream mga day. Say mo. Asa may inyo? Kaya wala ka ika. Sa video. Puso. Oh. Hashtag trigger na parang ubuan hindi mag-uol. Pero hindi mag-uol like, at least makakaon ko ice cream sa ina no. Kaya sa kaberang ubo. Bayot, matrigger na parang ubuan eh. Ice cream pa more. Basta paminawa na din ako ang concert niya sa akong ubo ha. Paminawa akong concert sa akong ubo. Alright, maayong gabi mga kadayers. Ang inyong ante kay Gikapoy. Kay imagine 5 days, 4 nights ang atoang trip diri sa China. And sige siya gulit ani nga vlog para ninyo. So right now I'm taking over her vlog. So I will tour you around the night market here in Hainan, China. 1块钱一串。 5块。 Mga day, hindi na kumutira niya mga day nung nagload kay siya. Muli lang street foods dire. How much? How much? Did you hear the story over there? How much? This one, this one. Yaman ko ninyo dire. Yaman ko ninyo dire. Yaman ko nimo. Yaman ko nimo. Yaman ko nimo. Yaman ko niya bay. Ako dili mo na bikil bitaw. Yaman ko niya bay. Problema diri mga day kay digit sila kay bawo mo English bitaw. No? So kung mo ta na mig how much, what is this? Wag sila ikatubag this. Ha? How much? Namatawa na sila. No, speak English. No, speak English. Kani mga day. 3, 10, presyo. Sige. Bayad. Dollar. Ilahin mo ni youths. Go. Binibidyo mo ako Mga day mo ni siya among napalit no. Sa atong suwayon og kaon. Yung bitaw yung kabalo like legit gyud sa gid ni. Nya ang ilahang gipabutang nila weg kay halang. Ano mo sila? Tofu? Unsa man ni? Feeling unsa man ni? Tofu. Mo di ay. Napubuan sa kanin. Yang tiga ya.
Okay lang. Okay lang yun siya mga day. Kasi nabaguhan pag ipudid ko. Pero, isaw pa rin mga ulol. Nakwit-kwit pa rin mga ulol. Manggang hilawit, uyap pa rin mga ulol. Kasi nga ka ng shell to sa may USJR? Ano? Saang. Saang? I love saang. Kabalog yung mga day. Matulirit na ako siya day. Matulon na siya. Matulon siya. Limagool. Mga day, magpalit ako sa mga pasalubong para sa mga friendship, sa akong ate, katitata, no? Palit sa mga pasalubong. Kaya para magasto po na ako na akong kwarta. Uy, bro, sayang kaya pa-exchange ko niya. O, ano ko nagasto? So, magtaka-taka na tagpalit diri kung sa gyud. Mga day, mo ni ako ipasalubong ila Raybert og Frey na mga day. Kaya basig, nahangol sila tiil sa manok ito. Mga day, time check, 9 PM na. Yan na namin dito sa Haiku Airport. Mga day, mubiya na shoot me. Back to reality na punta mga day. Labans mag-edit. What's up guys? How is everybody doing today? So nanami sa airport, namin nakita ang mga pampasalubong ni Oo eh. Hindi. Dapat get kayo. Yawan siya sa mga tao mo ako'y pasalubong. Muna akong pasalubong sa akong ate. Kaning baboy nga. Ganong baboy man yan. Si baboy yun po siya. Kami ni. Iyayaha pong anak puhon kasi Peppa Pig. Sure. Muna, alkansiya ni siya nga baboy. Hinautag din ni siya malata sa malita. Palihog lang. Ano lang yan, hand carry. Di gini mawa mga day. Di gini mawa ang magnet sa ref. Palihog lang. Mahalon kayo. Present. Sa pa palito ni. Human ako palit mga candy man gyud. So, isa pa may kabugato dire. Ito na pansak tong kwarta dire be. Isa naman. Isa naman. 266. Yaman ko nimo. Yaman ko ninyo dire. So kani imong kwarta daan is 100. 19. So 219. Kanya plus 50. Yaman ko nimo. Isa man. Isa pa man. Isa pa man. Isa pa man. Di mo palit lang ba ni candy? Sige, apili ko. Tilawi. So kani Nanay free taste. 18, 20. Kanya unsa pa may kani gusto ka ani maigo pa kong kwarta. Oh, bayot 12. Oh, 2 ka peso. Jis. Sakto kayo. Saktos banga. Gihamon ka. Ya pang gihap mga day. Basig murag na short yung ante dire di ka uli Pilipinas. Tungudan yung mga kindi, yung mga baboy. So what's the situation? What's the agenda? Gihamon Si ka agenda. niya. Si agenda uy. Yung naam. It's okay. So you sama ni, sama na ako ni. That one. Okay. This one. No? Wait. Oh, this one. This one? Yeah. 17 hatag. Huh? 17 ni hatag. Oh, this one. Okay na? Gihamon ka niya. Okay na ba? Laban na, natin pasalubong. Yo. Mga day, manguri na may mga day. Bye, Hainan China. Mga day, update mga day. Ang nakabibo na po dire, ang locomotion, ang mga hanash. Kay, ang among seat kay 45J. Unya, kaning aeroplano. Sara ni tama ng aeroplano? 31 rataman ang bangko, no? So, nga nung na 45 mi. Asa din mi sa ikog. Sa elevator daw ka, sa rudder daw ka. Sa ikog may mga bayot. 45 sa rudder po kami, sa empanage. Pa-extend sa agad daw, te. Charot. Mga day, kami na lang nabot-bot mga sa mimungkod. Pero yun, di makaanima. Kuhan yun. No, dapat i-check nila nga to kay nalapas man sa seat numbers mo. So sila yung mag-vote gihapon. Yeah, sila mag-vote kay they have to consider the weight and balance mo. Lagi. Kaya take off niya, bugat ang right, may possibility nga mo spin ang airplane. Muna na ron. Hey mga day, time check 7:30 AM na. Yan na ako karon sa NAIA Terminal 3. Kay 9:30 AM di ako departure pa dong Cebu, no? So laban lang kita sa Waitog. Palihog lang.
Magsinulog pa ko unya. Lar-lar na kayong auntie mga day, no? Karon na ako sa plane, no? Palihog lang. So time check, 10 AM na. Kaya karon, larga na ako pa ng Cebu, no? Kita-kit sa ako mga kadayer sa Cebu. Magsinulog na ninyo mga day. Magprititit na ninyo mga day. Unya rapod kong gabi mo lang, no? Kaya matug sa ko. Jesus! No, no, no! Hi, Piggy Love! You're cute!